Boys, I'm sorry, kauban raman ta. Hoy! Nagpamadam-madam kaya trabahante ra day ka? Pre, di magsilbi ni pre. Pamadam-madam di ka ha? Buang kang bayuta ka ha? Boys! Sige, paspasan na to ni trabaho part, ang dali ni mahuman. Sige bay. Libre ba ka tagpainit ro no? Kapoy ra ba kay bay? Sige, una naglibre dia, wa pa mo agi. Hala, na tong amo. Uy, matso man ni mga trabahante ni Ma'am Sir. Uy, pero sige lang. Mapatik-atik ko nga. Ako ilang amo. Aron baka chancing ko. Morning, ma'am. Hoy, gwapo lagi ka dong. Gra da kol, minyo na ko. Boys, kasi ulitaw ninyo diri. Ah, dam. Kaya bilabon. Ay, dili lang sa. Ginawayon mo kay ka. Ay nagsigig reklamo diha pre, basig liupon tani. Ay naman sige hungay diha panarbaho mo. Basig di ta mo pang swelduhan ka do kayan. Ah, ma'am, ka kini tanan namong trabahoon. Ay gano, mo reklamo kag trabaho? Unsa man gusto ka mo trabaho dili? Trabaho mamoy. Sige sige, trabaho na mo ni. Mao gani, sige na pagsugod na mo ay mapasig tapok. Ikaw dito ka. Ikaw dito, aron madali na human. Sugga po ning amuhan di oy. Sus, di pa lang ni amo ba ibugsok ko ni sa basakan ba. Sige na, sige tapok, manubog tayo kamaw, sige tapok-tapok. Pagkatagatak mo. Sige, duha po ni bayutan eh. Tara tara, trabaho na tayo. Uy, uy, uy. Anong gitrabaho pa man kadong? Naman kay sakit gi-TV man tingali ka. Grabe po ka boss oy. Unsay boss? Tarong ako ha. Taraw na akong forma og boss ba? Kamo diha anong sige pa mamugtanga diha. Dito ang uban oh, dito ang uban. Anong gitapok man mo diha? Ha? Diri ang isa. Gansi kay ko sa kung inadlawan ninyo ba kung ingana inyo nga lihok. Liupon ta gid mo ugma. Napoy isa ka trabahante diri. Hubak na apil-apil ba bang diri? Bantay sagod, tan-awa ra gud ang isa nganong wala man na nagtrabaho diha. Sa man ning bayutan ni? Dako kay tagisweldoan eh, nagpalidman-lidman ra dire. Hoy, bituya, nganong wa man ka nagtrabaho diha, gisweldoan ra ba ka namo? Ma'am, sir. Ngano wa man ka magtrabaho diha? Nga gisweldoan man ka namo. Hoy! Nagpamadam-madam kaya trabahante ra day ka? Pre, di magsilbi ni pre. Pamadam-madam di ka ha? Gisuot pa nimo na kung kalo ang bina. Ang bina. Boys, I'm sorry, kauban raman ta. Buang kang bayuta ka ha? Ay, kauban, kauban! Boys! Atian ninyo!